sa GMA Regional TV Live. Nobyembre 1 mga kapuso, Todos los Santos, adlaw sa mga Santos, ug Nobyembre 2, adlaw sa mga minatay. Nganong gisaulog ug gitimaan man nato kini sa simbahang Katoliko. Magpakisayod ta gikan sa tigpamaba liaison officer mga kapuso sa Archdiocese of Cebu, Monsignor Joseph Tan. Good morning, Monsignor. Good morning sa tanan nga nagsunod nato sa imong programa sa telebisyon. Ang atong hisgutan karon may kalambigitan sa umaabot nato nga kasaulugan sa Nobyembre 1 ug 2 nga mga atong tinuig nga paghandom sa adlaw sa mga tanang santos o sa adlaw sa tanang mga nangamatay, no, respectively. Interesting note ni siya, Nico, nga kini nga practice, especially of honoring the memory of the dead, of course with it the memory of all the saints nga naa sa langit uban sa Ginoo, began in the time sa dihang ang Santo Papa may desider nga balhinon niya ang mga bukog sa mga nangamatay nga mga Kristiyanos nga gilubong dito sa katakumba, sa mga catacombs, katong underground cemetery. Majority of which nalubong dito early Christian martyrs, no? So because nahimo man to siyang biktima sa looting, pagpangawat ug desecration in later years, usa ka adlaw niya na ang Santo Papa ni desider nga ibalhin niya ang tanang mga bukog sa mga nangamatay. Many of them are already saints, kay mga martyr. Kunya iyang gibalhin dito sa usa ka historic edifice sa Rome nga gitawag og Pantheon, which was originally a temple dedicated to all the gods, meaning generic na pagan temple to all the gods. As it is right now, kining Pantheon atong maduaw dito sa Roma, not very far away from the Vatican, it is now being converted into a church dedicated to Mary, the Queen of Martyrs. It was said nga Holy Father gibalhin niya ang mga bukog niya, and then therefore the cult honoring of all the saints began. No? Kaya nalumpong na sila tanan dito. So and this would later become what is now known to us as All Saints Day. As it is, for many years, around this time of year, atong gipahimuslad kining mga adlaw, pagpahinumdum ka nato on the feast of November 1 sa tanang mga santos, the Solemnity of All Saints. Atong gipahinumduman ang atong kaugalingon nga kitang tanan nga mga binunyagan dunay bukasyon, tawag, calling na mahimong mga santos. On the feast of All Souls, on the other hand, we are reminded nga ang simbahan dunay tulo ka hutong, no? Doon ay pundok sa nato nga naa sa kalibutan nga naningkamot pag naniskay-sikay nga magmahimong madaugon batok sa sala ug sa tanang dautan. There is also the church nga nagmadaugon na nga mao ang tuwa sa langit. Ug naa ang simbahan sa tunga-tunga sa langit ug sa yuta ang mga kalag nga gipurga pa. So we have kita sa kalibutan, we are called the church militant, and then katong tuwa sa langit is called the church triumphant. Nagatong na sa tunga-tunga, gitawag yung church suffering because they are atoning for their sins in the afterlife. So this year, wala mang tatuguti anak kay we understand na tungod sa threat ng hulga sa COVID, we have to avoid congregating in a place. Kaya otherwise, atong mapukaw og balik ang kaisog sa virus na mura og na-controlled na somewhat sa atong nasod, no? Labi na din sa dakbayan. Monsignor, siguro ang uban basing moingon nga murag incomplete ang ilang paghandom sa mga minatay kung di gyud makaadto og sementeryo, Monsignor. Kay labi na karon panahon na tungod sa pandemic, pero mamahimo ra gyud mag-ampo, magpamisa bisag diha sa balay. Mo na kung kinahanglan gyud sila mo duaw, then we take time of the opportunities now before isira ang kuan ang sementeryo, no? Dili lang ta magdungan, so pwede man mag-idya-idya karong Domingo pa lang dito. Ugma pwede naman na maanto, pwede na siyang pagduaw, dampot ni daan aron dili na ma-pressure nga mag-abot yung daan. Lahi gyud totally different from the previous years mo nga murag bibo alegre kay mga sementeryo karong panahon na. Mo na ni panahon na nga we have to adapt to the new normal. Monsignor, mulakbit lang ko kay karong panahon na sab nagkaduol ning kalag-kalag manggawa sa ning mga horror stories kini maging mga kalag nga wala mahimutang magpakita. Unsa may baruganan sa simbahan ani, Monsignor? Well, ang simbahan wala man mag-ingon nga dili na tinuod, kay ang simbahan may nagtudlo nga dunay kalag ang tao nga mopadayon pagpakabuhi human sa panagduwag sa lawas sa kamatayon. O ordinarily kung dunay mga verified na accounts nga dili lang tumutumo, dili lang bunga sa imahinasyon, we always look at it na kining kalagan na nawagan ni sila, especially sa pag-ampo silang ipakitaan o sa ipadamduhan. So normally sa occasion nga dublihon na itong pag-ampo alang nila kay nanawagan ni silang panabang. Mensahe nimo sa mga nagtanaw nato karong buntaga, Monsignor?
Well, alang sa tanan nga mga binunyagan, labi na sa Simbahang Katoliko nga naghinam-hinam pagsaulog sa tinuoy nga paghandom sa tanang mga santos o sa tanang mga kalag, let us be more prayerful this time in our celebration of these events. Ato iwasan atong likayan sa ang mga socializations kay you know that these events have become occasions for homecomings and family reunion. So medyo na ay mga socialization nga daghan, but because of the pandemic we are to protect each other by keeping our physical distance from each other. The most that we can do is to really live the message of this celebration, which is a call to prayer and a call to holiness. Amen on that. All right, thank you so much sa oras kagihatag nimo kanamo karong buntaga, Monsignor Joseph Tan, ang liaison officer sa Archdiocese of Cebu. Thank you, Monsignor. Thank you, Miko. Thank you sa tanan sa gastasyon ug sa mga nagsunod ka nato. God bless you all. Thank you so much. Balik po mga kapuso, tutok lang.